Ayo! Unsa man? Asa man ang tagiya ka sa tindahan, boss? Ah, sir, nilakaw, nilakaw. Nagduda na ko ani ba, sige ko, kuhan sa arawan di na. Tulo pa kasi mana, sige na ako balik ba? Sige na ko mo, subok ani. Iyahaning bana nilakaw lagi siya, Brad. Oo na ako, sige na. Nilakaw lagi. Ingran pala ako nga ikaw si ay. Alawa. Pagbayad na kuhan ba, arawan nimo. Oh, sige na, sir. Na. Arawan na. Oh. Sa sunod niya wa ka, bayad ka para dito ka madapay utro sa ay. Buisit ning kuhan dere, bayad. Lab na ng arawan. Na ng arawan. Ay, buntag, madam. Good morning, sir. Good morning. Ano kat ka kuhan ka ng arawan ba? Ano yung problema mo ba? Lima na ka adlaw nga Bayad ko karon, sir. Nya ra. Ayaw ko kay madam kay magalit Sir, ko. ang problema, sir, na-misplace na ko ako pitaka, nawala akong pitaka. Dahil man ko na ako gibutang. Dili Dali na ha. pwede. Ma'am! Ma, Lan, kita kag pitaka? Di kita kag pitaka? Ah, ikaw. Merinos Punta man sa likod nila. pitaka! Ayaw sa sir ba? Merinos! Di ano lagi. Ay pagtuon asa na to? Sir, Lima ka adlaw ni. isa ra ka adlaw akong bayaran, sir. Ayaw pagingon kay mo malulag ka sa ako ba? Tarong-tarong mo na imong bayad nimo ha. Sir, Kaya ako gikapoy na ko aning arawan. Pero ang akong kuan gyud karon nga magbayad na gyud mo tanan. Hoy, madam. Sir, Unsa man kay balikan ta ka arawan ba? Sir, kanang pwede balikan ako nimo sunod semana. Wala man gud nahurot akong Dili pitaka. mahimo na kay Tapos wala man pud nahurot ako ang mga baligya. Balikan kita ka kay Sir, pasensya kaayo, sir ba? Ayaw ko sir. Ayaw ba? Balikan gyud ta ka kay malupot gyud ko. Palihog lang, ayaw na jud ko sa paasin mo. Bayad jud ko sa akong utang, sir. Ayaw sa kay mobalik na ko ha. Timan nila. Sir, Balikan ta ka. Ayaw sa diri. Bantay ha. Isa na lang akong pagbansahin mo. Ayaw po pagingana, sir. Kabalo ka nga kuan ako ang kahimtang. Balikan ta kag sukot. Sige, sige ha, balik na to. Unsa man? Mangutang kog bitsin be. Jesus, Ginoo ko. I-disturbo man kanak turog tapos magsuko ko san mangutang ka lang. Direct magpautang. Asa di ka magpautang na bayadan sa ayan ilista lamang. Pero nakalista. Isa na kalibrohan ang lista nga ni way bayaday mo. Sagdi lang kay magkubra ng pantawid si mama bay. Ayaw lagi direct magsalig sang pantawid. Amo ra gihapon ha pagkubra ng pantawid iinom mo lang ng kulapo kaw ang tanduay. Pero pag hunaon na pagbayad ng sini di ka magpakabayad. Nasa magpautang daw dili. Ginoo ko ha ako'y Ako'y lang isa ka buok bitsin. How ako'y sukto ng arawan, how di ko makabayad, kay dugay ko makabayad. Ako'y sige sampaluhon ng arawan. Di pwede yan, uy. Madayaway sa lang ka mo mangutang pero ha pagbayad di ka mo magpakabayad.